kape, sir. Anton, matiguang ka. Masunod pa ni mo na sa imong mga apor, sir, mga anak. Kaligyan kayo. Tara itong bisitahon. Untreated na i-treated. Tapos dito na dahil mag-activity kita sa mga farmer rong unsay kalahian sa i-applyan or wala i-applyan. O yan na ba? Muna ilang purpose ko dito. Tapos at diri sa upside down nga cafe. Ang nakagwapo niya mong kwan, sir, litos. Organic yun tanan, hindi panggamit na ni sir. Gwapa gyud ni sir. Makalabay mo diri, makapalit mo og mga utanon. Namo ni sila mga tindira diri. Gitawag lang. A little bulwa, gitawag lang. Kay Nagadag sa ang mga utan gid. O bang ganun kayo na at sila magtanong, mag-ritual para sila. Bagong adlaw, laing lugar, atong susihon. yo, welcome back sa atong channel. Gikan sa mga pwede nato tambayan, Another places to explore today. Ang atong napili karon nga adtuan is ang Lantapan, Bukidnon. paingon sa pagdiskubre sa labing sentro sa mga lugar. Another Bukidnon serye. Ang ilang agrikultura. Kini nga lugar na ila sa tibok ang Bukidnon nga mao ang naay pinakaabunda nga produksyon sa mga nagkalain-laing klase sa gulay nga diin sa merkado nakita og mapalit nato nga mismo ga supply dili lang sa ubang lungsod sa Bukidnon apan apil usab sa ubang dapit sa Mindanao. Rason nga gitawag kini og the vegetable basket of Bukidnon, ang Lantapan. Nahimutang kini sa ibabaw na dapit sa kabukiran. Rason nga mas bugnaw kini kumpara sa ubos na mga parte sa Bukidnon. Kini na lugar ana taliwala sa sikat nga mga kabukiran sa unahan, ang Mount Kitanglad ug ang Kalatungan. Ug matod pa sa atong nadiskubrihan, nakaniadto kini nga mga bulkan sa mga nangagi nga nakatuigan nga ang mga laba ug abo mikaylap tungo sa pagbuto, hinungdan nga ang katibukan sa Lantapan napuno niini. Ug nga kini ginatawag nga volcanic soil. Nga matod pa, ang benepisyo sa maong volcanic soil puno sa mineral ug nutrisyon. Hinungdan nga ang iyantamnan sa mga tanom sama sa litos, kamatis ug uban pa. Gikan sa Cagayan de Oro, may biyahe kita og sobra 120 kilometro paingon sa buong lugar nga mikaabad sa halos 3 ka oras nga biyahe. Og sa dihang nagkaduol ta, nakita nato ang unahan nga mga kabukiran na puno sa mga dapit nga ginatamnan sa mga nagkalinlaing klase sa tanom isip ilahang numero 1 panginabuhi sa mga tao sa lugar. Ug sa dihang nakaabot kita, nakalabay ta og atraksyon nga nakapakuha sa atong atensyon. Rason nga nakahunong takadyot aron ato o sisaon ang nag-inusara nga binali nga balay sa tibok lugar. Tata diri sa upside down nga cafe diri. Tong tilawan kung sa kalabay ilahang coffee diri. Ug atong nibalaan nga kini isa sa mga bagong abri nga kapihan nga nahimutang mismo sa barangay Kibangay. Good morning. Nagbisita miss. Ay, bili na ba shoes? Ala ka. Sabi eh. Pagbuhan nito diri dai bili ng shoes. Kamusta lang ni ma'am? December 20. Di ay. Atong December 20 pa din ni siya na kuan. Upside down ang balay. At the same time, upside down pa ang furnitures. Gikan sa ilahang bedroom, paingon sa dining room, ug even sa ilahang toilet, upside down. Ug ang floor nila nag-serve as ceiling gibali. Mao nang naay mga suga. And as well as mga painting, uban ba nga mga decorations. Kini tungod sa mabugnaw nga klima sa dapit, hinungdan nga ubay-ubay sad ang mga kapihan nga natukod sa maong lugar. Welcome guests and participants. O sa dili ra kalayuan gikan sa atong itambayan, nahimutang ang isa ka umahan nga atong nakita daptin sa dalan.
Katong bisitahon. Matod pa, isa kini ka training farm sa Syngenta, a global agricultural technology company specializing in crop protection, seeds, and digital farming solutions. Ngayon to. Tumong tinguha niini sa pagbansay sa mga farmers o kauma para sa pagpalig-on sa kasiguraduhan sa mga tanom gamit ang Global Agritech Innovation. Unsa ning pantanom diri? Sir, kamatis o cabbage. Sa ingan ang tanom, unsa ka dugay ang ikan sa pagtanom pag pingon sa harvest? Depende sa variety sir kay kuan. Nampay uban gud nga pinapagawas na bag-o karon kay kuan 55 days gikan sa pag-transplant, ma-harvest na din. Pero kani siya nga klase 70 to 75 days aya ka mag-harvest gikan sa pagtanom. Sa edad na gidaanan na ako na ginamon sa isang pa si kagbutag fertilizer ko ang maturity sa tanom mao gid ang nga days compare ako pila ka days ay harvest ay ito mag-harvest. Nang bulak niya mo nay sabot nga hapit na siya mamunga. So diya man mugawas ang bunga niya. Aside sa mga utanon, unsa may ginatanom lain diri? Saging. Saging. Kini nga pasilidad ginapahigayon sa Syngenta as a training farm para sa saktong demonstrasyon o para sa kalambuan pa sa agrikultura sa lugar. Sama sa pagpreserba sa tanom gamit ang fungicides, herbicides o insecticides. Ato na istorya diri. Guys, si Kulas sa Saka maintainer. maintenance farm. O sa pagtudlo sa mga pamaagi sa pagtanom sa mga nagkalain-laing mga binhi o uban pa. Sa chemical ni sir, promote Mga crop protection nga product fungicide, insecticide. untreated na treated nga na ba ya og nay mga bag-ong chemical sa Syngenta tapos dito na dai magpa-activity pakita sa mga farmer kung unsay kalahian sa i-applyan or wala i-applyan o yan na ba muna ilang purpose po dire. Gibali mas makabenepisyo kung well protected ang tanom. Kay mas tambok imo ang tanom, mas wapo imo. Ang presyo lang pod mo kuan. Hindi mo magparang presyo. Di ba sa presyo kay magbase po na sa kung unsa kadagan ang demand? Oh. Sa demand ang kuan ba supply? Since noon ang lantapan as the vegetable basket of Mindanao, dagan permi ga harvest. Kumusta ang palit? Kapara ng bulyo, para nang sa cabbage kay kanang volume dire, unya matimingan nga dire sa ipasugong bitaw. Mag-harvest apil ang claveria. Muna pag-abot dito sa kuan bagsakan, dasok mo nang Baba gid so. Wala pod mo yung mga specific na timing po na nga dapat dili magdungan or wala. As a farmer, unsa kalisod ang pag-atiman? Diskarte ka po sila inantiko gyud kung magingani ka gulay. Kung gid ba ka nang bantayonon pud kino? Dapat i-check up gid mo always pod. focus ka sa kuan. Sa mutag ngani kamatis kung istitog ulan din garwar init kung di ka kabantay luwi kay mong kamatis mo kay trag ito mong punuan. Dabi kung mabantayan lugar nimo para di mo itom, sa mi buhaton. Spray ka permente og kuan fungicide. Ah, okay. Maintenance. Bisag wala pa atake, spray na gyud kadaan. Para prevent daan para dili misudlan ba. Pero magbasking gani og kuan kanang nay season na kuan gana. Tublan ka pero binta na lang kaysa wala gyud ka naka-prevent. Dawbi, di ba gaula na man permit dire? Wala na kayo sir mga hapit na siguro mga puro semana wala yung ulan. Oo. Sige lagi ngani. Ganun pero wala yung ulan. Mga tulo na kasi mana no iya siguro sige business. Pero kung sige pug ulan, maglisod pug tanong pud ang mga farmer. Sige ra, sila mag problema na pud sa kuan sa fungicide nila. Kay mahanaw akon ra, mawash out ra. Oh, was out na yun. Kanang masudlan o ining dagap-dap. I-approach siya sa kuan fungus basta si ulan. Mapulay problema. At usad ni bisita ang pikas ng farm diring dapita. Kung diin adunay lain na sab sa mga klase na tanom na pwede nato makita. Uga dire tungod sa kaluag sa area na inindot nga pamaagi ang ginapahigayon nila para sa mga bisita. Ang mala adventure nga pagsuroy sa ilang area. Right? Alright. Okay, so karon nata itong gamay nga vegetable. Natay kill ang kani sir kill ni sir. Naibala na yung kuha na ka ng kabante na kang kill. Wala Kale pa. juice. Na mama, dangan na rin mga imong kale juice. Na naman pwede sa gulan siya cucumber. And mana healthy juices na rin sir. Muna nakatara sa tong kale.
Oh, pwede gyapon. Dayon na ato natay litos po sir. Napod tay, wa pa lagi bago pa sa datong kuan pod kuli. Kuli, red beet na sir kanang pula. Red beet. Red beet. Yes sir. Nahindag ko sir para makita dyan ni sir. Red beet, pwede gyapon mga juices gyapon ni sir, mga garden salad. Kani pwede na gyapon ni kuan. Mo na tong red beet. Kani mo na tong litos din sir. Mo na tong litos. Dugo eh. Ay, ako lang buyag sir. Nya kaniya nga ang nakagwapo niya among kuan sir litos ug among mga visible dire kay organic farm siya. Organic jud tanan gipanggamit na ni sir. Gwapa gyud ni sir. Yes. Di ba? Atong umbok sir oh. Umbok. Umbo o Chinese Pichay? Kaya tawagan nila yung nga term ha? Chinese basta umbok man ni dari tawag sa mga sir. Pwede nga po no sa tawagan na lain. Pero umbok ang tawagan ni. Masa pichay ba? Chinese ay umbok ra mo na kasagaran na kwan. Kadko kay sir. O gabulso na ni sir. Kani siya magpuso na sir, pwede na arbison na yun. Aka na siya, wala pa din na, di na Ay magpili pa. dili pa na pwede kay baka pa man na sir. Aka mo tiklop na ba na siya? Oh, mga tiklop na sir. Gabantay na, puti na sir. Puti na to sa merkado yung mo makita. Mana itong mga litos din sir. Wala, ready to harvest na ni sir. Wapa kay sir ba? Ugasan lang, di organic. Ugasan, organic. Fertilizer. Wala na, una mo galon sir ay. Na sir, paksi din. Ano na sir, ayun. May naka-benefit sa kwan ba organic? Ano na sa organic sir. Eh pwede ra ka mo paksi dito, kaon na yun. Oh, mo po na itong kapihan dari sir. Natay kuan, yellow bourbon o green Yellow bourbon. Oh, kani yellow bourbon ni sir. Kani mo ni atong kuan arabica. Oh, kapamaligya gyapon med seeds dere sir. Like sa kakao, kani sa kape, mga durian, usa po na nga kuan na mo dere sa farm. Income, source of income ni ang mga seedling. Oh. Kasagaran ng kani among kuan sir, among mga seedling is amo ning ginabaligya, gina-deliver sa lain kun mga province. So sir, nagan kayo ang kuan sa kape karon. So, kinsay gusto mo palit, mag-message dyan sa farm, pwede ni door to door sir. Yapon niyo sa inyo ang ano. I-deliver na sa harapit mo nga area na yun. Oo. Kani among coffee, mo na yung source of income po dari sa farm. Gawas sa among dari sa among bisita, kani po ng mga seedling, mo po niya usap po mo suporta sa amo kay dagan po nga similya ay ganahan po na yung mga kape karon. Kaya may focus po sa gobyerno karon nga coffee ang mga farmers kailangan magtanom ng coffee kay mahal kayong coffee karon sir. Okay. Tag 600, 800 na ang kilo sir. Sa coffee kanang limpyo na. Ay grabe na kamahal ang coffee karon sir. Muna ang focus sa gobyerno po karon sir kape. Libre pa yun ang uban kasagaran ihatag na sa gobyerno kanang kape. Kay po ilan namang programa. Kani ang kape sir pabuton dali ra man kay ni kay 3 years sir kani 3 years sir. Munga naman eh. 2 Bilang years, harvestan 3 ng 2 years. years. Mga, ay, first pa na nga kuha ni mo sir. First pa ni mga harvest kaya 2 years, 3 years, maka-harvest na ka. Antod nga, madugay na sir. Dili na Piminti kakalang na nga matanong. income na yun. Piminti na nga income sir, kaya magkadugay, magkalabong, magkadugay. So dili day ingon nga every after harvest magtanom na pug ka. Ay, dili sir. Kani pang matagalan Pang sir. matagalan Nana na tayo siya. mga kadugayan sir. Mamather na na ni sir. Runingan na po nimo, magsubol na po bago. Nana yung mga mother na po na yung kape na yun. Forever and ever na niyang kape sir. Kasi di mo Anton matag- matiguang ka. Masunod pa nimo na sa imong mga apor sir, mga anak. Sila na yung magtanong magkape. Muna nakagwapo sa kape. O, para sa niyo po na itong kakao sir. Mura gyapon sir. Anton nga kadugay, nagkakadugay. Nara, pabilin na gyapon na. So masunod sa imong mga anak, sa imong mga apo. Nanay nagkakabilin nga mga ingani sir, nga mga sidlik. Nami abuno diri nga among gibuhat po, among kagalingon. Kani sir, bukasi. Amo rin yung gibuhat diri sir. Organic. Organic din na sir, abono. pure din yung organic. Kami rin gibuhat ani sir, nga mo among ginaabuno sa amo ang tanom. Made of Dara, kuan sir kanang Rizal, gisunog na mong Rizal. Rizal. Saan ang forma ng Rizal? Ay katong tipasi sa bugas sa umay ba? Rizal tawag na. Oh, gisunog din sir, gisagong mix yan ng yuta. Ibutangan pa rin ng kuan, ng mga ingredients na ni sir. Muna mong kuan ang kuan ratio po ni sir is 1:2 po ni. Magkuha kag 1 kilo ni sir, duha kani. Do po kay ngani imong ikuan, pwede na imong iabono sa imong mga tanom, garden nimo sa imong backyard. Pwede na nimo ni sir. Muna imong gibuhat dayon. Pag humanda rin sa among abono sir, na po may mga fertilizer sir nga among pong ginagamit pang spray. Organic ya pa na. Organic kami rin po ng buhatan ni sir. Na ano yung mga pangalan diri sir. Oh, Peace amino acid sir. Pagay ko maklaro lagi. Mo na mong ginapang spray pod sa among mga tanom pod.
Napay kuan sir, apa dyan niyo? Kanang IMO, indigenous microorganism. Mo po na mong ginagamit sa among mga gipang spray sir sa among mga tanom dra, mga putas nga para pud nga mura gyapon siya og naggamit ka og kuan sir tambal. Pero among ginagamit is organic yun Organic siya. gyapon. Organic. Di sa chemical gyud. Di sa chemical. Gusto ko ka ginalan sir na pud may ginalan pero muna lagi hanap na kay sir. So kung katong makaani diri nga naay mga garden, pwede kayong mo avail ani. Oh, bukasi sir. Bukasi, organic nga fertilizer. Wala man nato makita ang ubang klase sa mga tanom sa tibok Lantapan tungod sa kakulang sa atong panahon. Pila kilo ani? 70 ang isa. 70 pesos ra ang kilo ani. Compare nimo sa syudad, sang mahala. 150 na. Oh, 150 ng kilo. Napamatunan man sa nato nga truly Lantapan is the vegetable basket of Mindanao. Diin ang pagtanom sa mga gulay ang numero 1 panginabuhi sa mga katawhan, rason nga ginadagsa ang mga lugar gikan sa mga lagyong lugar para kumprahan. Kaning atsal pila kilo ani? 100 sir. Si 100 ra nga nakabarato diri. Dili lang tungod sa kapresko nini, dili isa sa pinakabarato pa kini sa tibok Mindanao. A little bulwa gitawag lang. Kay Hindi nagadagsa ang mga utan gid. kay diri ginadagsa ang mga utan. Sa una kay ito man gadapon sa kuan bulwa. Karon kay kabahin na lang. Bulwa nga Cagayan. Oo. Kay ang mga taga Davao diri mga pagyakuanan. Kanang kapang datong sa Davao ng mga produkto. Ah, diri sila mo agi bali din. Diri gid sila makuha utan pud sir. Tumoto kung makaani mo diri. Sulit kayo makapalit mo og mga gulay diri. So main nga root crops diri sa Lantapan is ang Kanang mga leafy vegetables. ano maning. Sa kuan ito dapit sa talakag dapit kini mga patatas o tanang carrot. So gikan sa Dalakag o gikan nga po ni diri. Nakya po tatanong diri pero mas daghan dito dapit sa talakag dapit. Ayun nga side. I see. Alam ko na ba mag-video kay Kuan, nagpalit ko doktor dito. Sige na bitaw sir, pakita mo mga naunggi ako. Kung makalabay mo diri makapalit mo og mga utanon na mo ni sila mga tindera diri.